Ako si Mrs. Helen Cabrera Alguso. Nakapuyo din sa Purok 3, Santo Niño, Tubudlana del Norte. Dayon, ang ngalan sa akong farm, DJ's Farm. Ang components nga makita din sa akong farm, maunang basakan, kalamansi, na ako'y mga prutas. And then, sa livestock, na ako'y small ruminants, mga kanding, baboy, baka, naapog ko'y mga manok o gamay po nga bibi. Nagsugod ko na kuan yung ko sa ETI, na accredit ko sa ETI October 2018. So mauna din to, pagka-accredit na nako sa kuan, ETI as learning site, dito na nagsunod-sunod daghan kay mga trainings. Trainings about katong sa paghimo og mga katong gawa sa katong mga concoction kay sa tisda man ko atog yun nakakuan. Kadto nang didto mi sa Malasag. Daghan jud kay nga trainings. So dako kayo og kanang kausaban sa akong pagpanguma. Ang pag-apil nako sa kuan learning site. Kana. So kad ko naka-apil og mga training sa ETI, daghan kay kog bag-o nga nahibaluan. Actually, ang ako biyag yung kurso is agriculture. Ako nag-eskwela sa Central Mindanao University. Pero ang sa una ug karon dako kayo og kalainan gyud. Sa mga pamaagi, sa mga proseso sa pagpanguma, dako jud kayo og kalainan. Example lang sa kanang pamasak sa pag-uma sa kanang basakan. Before, kanang akong area is 1.3 man na siya. Sa ako pang brother-in-law mo ay nagkuanan na, nag-umaan na. Pinakadako na ginayang abot 40 bags sa humay. Pero sa kadto nang ako na, ni-take over ko, kaya ni-surrender man siya. So, primero jud nako nga trabaho ana is, maabot lang ko mga 60 hangtod 80 ka bags. Pero pag human ko naka-appeal sa daghan nga training sa ETI, dito na nakita nako ba ang pag-increase ba dako kayo og kanang increase moabot na ba ko 100 kapin ka bags kana usapod na siya. And then sa RCEP, so far ang akong nabalaan ra gyud akong naapilan ra gyud nga training sa RCEP is kadturang sa kadturang sa TOT. Kadtura gyud siya. And then pero sa isgutanan nga panguma sa humay sa basakan, kausasab na sa akong gipasalamatan og maayo kay dinha kong dapita nga daghang kay kog na hibaw-an about sa mga rice doctor o katong sa mga RCM ug uban pa daghan jud kaayo kog nabal-an nga sa una sa pag-eskwela nako wala gina nako na sugatan. Katong sa TOT mas na broaden, na widen ang ako ang pagsabot katong pag-appeal na gyud nako sa TOT atong sa RCEP. And then dito pud ko nakasulay og sakay-sakay atong mga makinarya, sa example katong harvester, katong tractor. Dito pud ko nakasulay og duso-duso atong walk-in nga transplanter. So inana. So bali hands-on plus katong mga lectures nga akong nabalaan nga maupoy akong gina-impart karon sa ako ang mga estudyante or sa mga scholar sa TESDA. Katong June, nag-start ko klase na ako'y 125 ka slots. Gyud sila nga, mas maayos di ay nga na-appeal ta ani kay daghan di ay ta mahibaw-an nga bisag dugay na tang nanguma sa basakan pero mas daghan di ay tag maduga nga mahibaw-an kung mo-appeal tag ingon ani nga klase. So mao jud na kasagaran ang ilahang. And then enjoy kay sila kanang sa panahon nga mag-aysa mi kanang moadto jud mi sa farm. Enjoy kay sila ihap-ihap sa mga saha sa humay, sukod-sukod sa tubig, sukod-sukod sa height sa humay. So yun na ba din. Enjoy kay sila ba kay dili baya tanan jud nga mag-uuma nga nakailag yun unsa ning mga mananap katong mga amigo or katong mga dili amigo nga mga insekto dito pa nila makuan kay ako kung mag-aysa mo ingon jud ko nga ayaw sa ninyong tanduga ang inyong sukod nga 1 square meter
ay aron makita jud ninyo ang mga mananap nga naa dinha. Primero jud ipatan-aw nako kanang nasa ibabaw, kanang nasa mga dahon, paulahin na nako tong naa sa sulod gyud sa punuan sa humay. So enjoy kay sila kay ingon nila, hala karon pa gyud mi nakahibalo nga kani di ay abi nay namo nig kontra ni nga insekto dili di ay amigo di ay. Sukad ko naka-appeal sa training sa RCEF then ako na pud siyang gi-practice jud karon. Imo lang yung tumanon tong tanang mga K-chicks. Example lang bisag dili ta mo hisgot sa K-chick 8 ug 9 kadto lang K-chick 1 to 7. Gikan sa katong identification sa seeds ug katong variety and then ngadto sa pag-land trip ug ngadto na sa pag-manage na water management, nutrient management ug uban pa. Ako gyud kayo siya og kanang ikatabang kung ikumparar sa una nga in terms of kanang pag-apply sa abono ngadto sa humay hala-hala raman mi. Bisag unsa ray amo ang mahibaw masulod sa among utok nga mauning abonuha among paliton sige lang. Oh, wa ko na sayod nga sa una day panahon galabay ra day ko sa akong kwarta. Kay dili day gid ko siya maog yoy gikinahanglan sa ako ang mga humay. So kana dako jud kay tanan siya og ikatabang and then nag-increase yun ang abot sa ako ang humay kada cropping. Increase siya 5 bags lipay na kay kuana 5 to 10 bags lipay na kay kuana. Sa una mo ani lang ko pinakataas 80 bags. Pero karon nakaabot jud ko one time nakaabot ko 135. So kuan jud kayo kanang significant jud kayo ang increase ba. Makita jud ang actually, wala gyud na sila man nakahibalo. Kung wala sila nag-eskwela diri, wala gyud sila kahibalo unsa nang RCEF. Oh, unsay programa, unsa nang programa, unsay mga components sa programa, and then unsa may iyahag yung pinaka-objective. So dinhi na nila nabalaan nga ay mao din ni RCEF. So didto na dayon nila nahibaw-an ang tanan nga mga components. Oh. Dayon unsa day sulod ana nga mga kuan ang so far so kung tagaan pa mig chance nga naapagyoy katong klase namo sa FFS katong sa Farm Field School gusto jud nako nga silang tanan kaming tanan makahibalo gyud unsa nang programa sa RCEF kay didto mabalaan ni daghan kay silang mabalaan kay tinuod dugay na sila kaayong nag-uma pero conservative gihapon sila. Unsay ilang nabalaan sa una, maora jud. Akong awhagon gyud ang mga mag-uuma. Labi na katong mga mag-uuma sa basakan nga mo-appeal gyud aning programa sa RCEF. Kami sa RCEF nga mga mag-uuma nga naka-avail sa programa, dungan mi naka-achieve sa masaganang ani mataas na kita.